cast them down to hell. Ang hell diya, dili na siya Gehenna, dili na siya Hades, kundili Tartarus na siya. So, gingon din sa pulong sa Diyos, if God spare not the angels that sin and cast, but cast them down to hell and deliver them into chains of darkness to be reserved unto judgment. So, meaning, ang katong mga anghel nga nadya sa Tartarus karon gipang priso to sila. Okay? They are reserved for the day of judgment. Kano sa man na sila i-judge pa? Kanang mga anghel nga nakaroon dito sa kuan Tartarus. Katong kanang panahon nga sa Great White Throne Judgment. Okay? So, mao na sila mga higala. Now, what is hell like? Unsay itsura aning Gehenna or ang kaning Hades? Unsay itsura ani? Well, hangtod nga moabot ang tao dito sa impierno may gala, dili niya makita, dili niya masulti kung unsa gyud ang kanang perfect nga description sa impierno. Pero gitagaan ta sa Ginoo og kanang glimpse unsang klaseng lugar ang impierno. So kaning mabasa nato di sa Biblia, dili ni mao ang kinatibuk-an nga description sa impierno. Okay? This is just a part of its description. Moa na nga bisan ang imuhang mabasa diri sa pulong sa Dios is part lang kung unsa ang kaning description sa impierno, makasulti ka sa imong kaugalingon, di jud ka gusto mo ato nang lugar na. Okay? How much more mga igsoon kung ang tao na nagyud dito, I mean, makasulod gyud siya dito sa impierno. Ug nagtuo ko nga kung ikaw padton kag impierno, sulod sa mga 5 seconds lang siguro, basin dili siguro ka gusto. Bisag 5 seconds lang sa imong kinabuhi nga pa sana pasudlon kag impierno, pakitaon ka sa impierno. Kay gilad jud kayo ang kaning lugar nga impierno. Okay? Pero naay mga description sa Bible bahin sa impierno, girecord siya, no? Gisulat siya dinhi sa pulong sa Dios. Ang una mga igsoon, ang kaning impierno usa siya kadapit nga kung asa naay mga kalayo. Pero ang kalayo dito dili mapalong. It is called unquenchable fire. You know, the Bible says in Matthew chapter 3 verse number 12, no? The Bible says right there, he will burn up the chaff with unquenchable fire. Okay? So ang kalayo sa impierno dili mapalong. Mao na ang usa sa mga description niya. So, gasigig-siga ang kalayo dito. Sunod, ikaduha, sa Luke chapter 16, gikan diri sa atuang nabasa nato, iabring yung mga Biblia balik, at tutas sa atuang text sa verse number 25, Luke chapter 16 in verse number 25, dili ba nga ang katong dato nga tao, sa diha nga nakigstorya siya kay Father Abraham, giingnan siya no, ni Father Abraham, Son, remember that thou in thy lifetime. Diba? There is a verse number 25. Tanawan ninyo palihog mga igala. In Luke chapter number 16, in verse number 25, naging undi ang pulong sa Diyos. Kaya there is a verse number 24, naghangyo man siya kang Father Abraham kung pwede nga ipadala si Lazarus dito o niya, si tawagan ni, kanang naghangyo siya kung pwede nga ituslo ba no or it yes ni Lazarus ang iyang tudlo diha sa dila sa dato tungod to kay giuhaw siya. So nangayo siya mga igsoon og tubig. Kay di man siya maka amin giuhaw siya. And then unsa ang gingon mga higala ni Father Abraham diha sa verse number 25. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime. Take note of that phrase, Son, remember that thou in thy lifetime. Asa na nag-refer? Katong iyahang time diri sa kalibutan, katong panahon nga napa siya diri sa kalibutan. So, once ang tao makasulod o makapuyo dito sa impyerno mga igala, mahinumduman niya unsa ang katong mga opportunities nga ning-abot sa iyaha, unsa itong mga chances nga ning-abot sa iyaha, mga chance nga pwede siya ma-save, mga opportunity, mga igsoon nga pwede siya maluwas, pwede niya dawaton ang Ginoo, katong mga opportunity nga pwede yung ta siya maghinulsol sa iyang sala, but he missed those opportunities. Unya, karon mga igsoon, na siya dito sa impierno.
And now he was regretting. Nagmahay na siya. So what is hell? Hell is a place of memory and regret. Hell is a place of memory and regret. You know what? Kung ikaw na din ni karong buntag, nagsimba ka, unya nakadungog ka sa pulong sa Diyos, nakadungog ka sa unsay giwali sa pastor, sa imo gikan sa pulong sa Diyos, unya mga igsoon imuha ning gi-reject, wala nimo gidawat ang kaning opportunity nga gihatag sa imuha, and then ning uli lang ka mga igsoon nga wa gyud nimo gidawat si Hesus Kristo, wa gyud ka naghinulso sa imong sala, nya moabot ang adlaw sa imong kinabuhi, mamatay ka, unya magmata ka sa impierno, mahinumduman nimo ning adlaw ni tinod, mahinumduman nimo ni ug diha ka magmahay, diha jud ka makasulti nga sayang may pag naminaw ko, sayang may pag gidawat nako tong kuan pulo nga giwali sa kuha, sayang wala ko naghinulso atong adlawa, sayang wala nako gidawat si Hesus Kristo sa akong kasing-kasing atong adlawa. Ug karon naabtan ka sa imuhang kamatayon, unya wala nay chance nimo nga pwede ka maghinulso, pwede ka magdawat sa Ginoo kay naa na ka sa impierno. Hell is a place of memory and regret. Mao nang impierno, mga igsoon. Kay balo ba mo nga I believe ang mga tao karon nga na dito sa impierno, gasigi sila og you know, naglagot siguro sila sa ilang kaugalingon. Tinuod, basin, you know, gasagol ang ilang pagbati dito. Napay pain, napay kaning kasakit nga ilang gibati dito tungo kay nasunog sila dito sa impierno karon. Di nila masabtan, di nila ma-describe, gusto sila mamatay, pero dili sila mamatay. Unya, nahinumduman nila tong mga nahitabo sa ila diri sa kalibutan, ang katong mga chances, nga niabot sa ilang kinabuhi, mga opportunities, nga ilang gimiss, mga igso, wala nila gidawat. Unya, karoon na sila sa, siguro mga igso nung karoon, grabe good ang mga tao karoon dito sa impero, perte nilang pagmahaya. Muna nung, ikaw, say, buhi ka pa, nakapaday sa yuta, nakapay paglaom. So, ayaw ninyo i-miss ang chance nga pwede ka maluwas o pwede ka mudawat sa Ginoo. You know, this is your chance. This is your chance, maigsoon, nga ma-save ka. God has given you opportunity to repent and to receive Jesus Christ. Kay, amin ninyo, kinahanglan, kung na opportunity, pwede nato ni buhaton karon. Buhaton na nato ni karon. Tungod kay dili nato hawak ang atoang kinabuhi. Okay? Dili nato hawak ang panahon. Anything, you know, anything can happen to us at any time. Amen? So hell is a place of memory and regret. Ikatulo, dili bang katong dato nga tao na ngayo siya? I mean, nagunaw na kuha ning dato nga tao ba? Uhaw gyud kay siguro ni? Kay nga naman, bisag one drop lang, no? Makatilaw lang siya og one drop of water. It means, perting uhawa gyud ani niya. Dili ba kita kung natay mga buhaton, magtrabaho ta or magdula tag basketball, after nga kanang magbasketball ta or magtrabaho ta, dili ba no uhaw kay ta, uhawon ta? Kailangan ta mainom tubig, ako natay, magdula ko pila ka oras, and then sa una, gudula ko basketball, and then pertin ako kauhaw mga ihigala. Halos nahurot na ako ang isa ka litro nga tubig kay ingunan ako kauhaw, and then nagdula na po niya, tawtaw, uhaw na po, dino na po dug tubig. Pasalamat ta nga, well, napata rin sa kalibutan, kung uhawon ta, pwede lang ta makapalit og tubig, pwede ta makakuha og tubig sa tuang gripo, and then inumo na to, unya, mawala tong kauhaw. Dito sa impyerno, di na yud ka, kainom og tubig dito, di ka makakita og kanang tubig dito. Walay tindahan dito, walay ga pamaligya og nature spring dito. Sa impyerno, walay libreng tubig sa impyerno mga higala. Naunaon nimo ang kaning dato nga tao, pila na siya katuig dito sa impyerno, hangtod karon nagyapon siya dito, gasigigyapog og kanang laom og tubig. Gasigigyapog pangayo og tubig. Pero walay muhatag sa iya dito. Og dili lang siya. Naanay mga tao karon nga matay, nagmata sa impyerno og karon may gala nakatilaw sila sa kasakit dito sa impyerno. Salamat na patay sa kalibutan. Ang pangutana may gala, karon nga buhi ka pa, luwas na bagit ka. Kay matilawan nimo ning kasakit, matilawan nimo ning kalaot, matilawan nimo ni kaning kamiserable sa kinabuhi, no? Pareha aning na
pareha aning na-experience ug nabati aning dato nga tao nga nakaroon sa impyerno. Hell is a place of unquenchable fire. Hell is a place of memory and regret. Hell is a place of thirst. Hell is a place of separation. Separation. Abi ninyo mga igala, kung nakakay kaning loved ones nga namatay unya, wala to siya naluwas, di na gito nimo siya makita. Panalitan, ikaw, luwas ka. Di na gito nimo siya makita hangtod sa kangturan. Ang katong loved one nimo nga namatay nga wala naluwas, forever na gito nga di nimo makita. Ugbisan pa dili ka luwas, unya namatay ka, unya katong imong loved one nauna sa imuha, unya di, wala po to siya naluwas, unya nana siya karon sa impyerno, dili po mo magkita dito sa impyerno. Kibalo mo nga, no? Because hell is a place of darkness. Wa kay makita dito. Mga tingog lang madunggan ni mo dito sa impyerno. Tinood. Pero di ni mo masabtan ang tingog. Ano man, gamix ang tingog sa mga tao dito. Dili ni mo masabtan. Di, wala kay words nga masabtan dito. Tungod sa kadaghan o mga pulong nga nagsyagit. You know, nag-unsa pa na ilang mga gipang kuan dito may galagi. Mga gipang istorya nila dito sa impyerno. May, wala kay masabtan dito. Di ni mo makita ang imang loved ones dito. Because when you are in hell, murag ikaw lang usa na dito. Hell is a place of loneliness also. Kaning dato nga tao din. Murag siya lang usa nga nasa impyerno. He was lonely. Wala siya magunitan dito mga igsoon. Wala siya makita dito nga mga fellow niya. Wala. Murag siya lang usa, di niya makita, because hell is a place of separation. Once ang tao dili maluwas, that person is gone forever. Pero wala, nag-vanish ang iyang soul, naayang kalag, pero di nagid na siya makita. Wala'y makakita sa iya. Mo na ang impyerno. Ang pulong sa Diyos, may galano, nag-ingon man in Luke chapter 16, verse number 26, because of time, dili ba no, nag-ingon ang Bible na that there is a great gulf fixed between us and you. Ang giingon ni Father Abraham. So that denotes separation. Nagpasabot, those people who are in hell cannot go up. And those people who are in heaven cannot go down. Okay? So they are separated forever. Hangtod-hangtod ang mga tao nga nasa impyerno, dito naging na sila. And the blessing of, you know, being saved, pag ikaw na nakasalangit, dili na jud pugka ma laglag sa impyerno. Amen? Oo. You are forever in heaven na. Amen. Praise the Lord. Simba ang bana ni Stephanie. Amen? Oo. Mao na siya mga igsoon ang nakahadlok sa impyerno. Imagine, ikaw, mama, imong anak, dili luwas, ay na impyerno imong anak. Panalitan, namatay imong anak, niya, na, dili luwas ba niya na impyerno, niya ikaw luwas ka. Mamis, manggani na ito atong mga anak may gala kung, you know, mulayo sila dili sa ato, ano? Mulayo sila sa ato, ha? Di na ito sila makauban? How much more mga igsoon? Kung mamatay na siya. Unya, di pagid luwas, naapagid ka ron sa impyerno. At least mga igala, no, kung na-love once na to, para sa ako ang mga igsona. Kung igsona ako, namatay naman, di ba? Akong mama, namatay na po. O akong brother, namatay siya itong last January. At least ang separation ba is kwan lang, temporary lang. Ganun man, katong brother na ako nga namatay, anak man to sa Ginoo. Anak po ko sa Ginoo. Anak po sa Ginoo ako ang kwan, ako ang magulang babae. Anak po sa Ginoo akong papa. Anak po to sa Ginoo akong mama. Anak po sa Ginoo akong asawa. So, naatuoy mauna sa amo ang mga igsoon, pero ang separation nga ma-experience sa mo is just temporary. It's not permanent. Because someday, kung maabot na po ng panahon nga ako kwaon sa Ginoo, then ma-unite me, magkita mi balik. No, makita na ako sila balik because anak to sa Ginoo, anak mo po ko sa Ginoo. Diba? So, na-reunion nga mahitabo sa moa. Ang kanang kuya, ang kanang hadlok mga igsoon, is kanang, ang labuan ni mo ba, dili luwas. Niya, namatay siya, nga walay Ginoo. Namatay siya, nga wala, naghinulso sa iyang sala. Unya, karon nasa sa impyerno, di naging ni mo siya makita. Maunay sakit. Ang only time makita ni mo siya, kibalo ba mo,
kung kanon sa lang ang panahon nga makita nimo ang imong loved one nga wala na luwas, like for example imong lola nga wala na luwas, ang imong lolo nga wala na luwas nga namatay na, ang imong mama nga patay na, or ang imong papa nga patay na, or ang imong igsoon nga patay na, unya dili to luwas ba? Ang only time nga makita nimo sila sa makadyot ka panahon kanang hukman sila sa Great White Throne Judgment. Pastor, apil ba mi, Pastor? Makita na mo sila? Yes, because ang gingon sa Biblia, mga igsoon, we will be with Jesus. Diba? When He comes back, kita, uban ta di akang Heso Kristo. So, sa panahon nga hukman sa Ginoo, ang mga unsaved, mga igsoon, we will be with God. Magtanaw ta sa mga tao nga wala na luwas kung unsaon sila paghukom sa Ginoo o kung unsaon sa Ginoo nga suguon ng iyang mga anghel o itambog ang ilang kalag dito sa dinaw nga kalayo, which is Gehenna. Di na gito sila makita. Moday na mga isuno, nagiging ng Bible no, God will wipe away all tears from our eyes. Kaya makakita ta o mga friends nato, mga loved ones nato, nga malaglag sa impyerno and wala na'y mabuhat nato para matabangan nato sila. Kay hukman naman sila sa Ginoo. Kaya di ba after mga after sa judgment, the Bible says, and God shall wipe away all tears from their eyes. Na ay mga Kristwanon maghilak dito sa langit. Imagine, makita ni mo imong anak, ilaglag sa impyerno, mama ka or papa ka. Imagine, makita ni mo imong bana, nga pila ka tuig, pila ka tuig may gala, gauban mo, unya wagi panahon nga ikaw naka-share ka sa iya ha. Imagine, makita ni mo imong asawa, dito, igo na lang yun yung taon, gatutok sa imo ha, gatanaw sa imo ha, gatulo ang luha. Niya sila, nagsulti, may pamu, langit, ako, impyerno. Diba? Sakit, no? Hell is a place of separation because there is a great gulf fixed between those people in hell and those people who are in heaven. Okay na, no? Kita sa mga luwas, no? Giinanta sa Ginoo, mga igsoon, nga kanang mga kasakit kay inyo, ang natagamtaman diri sa yuta, wala ra na siya kumpara sa himaya nga inyuhang maangpon dito sa langit. Muna nga kita, no? Gina-encourage sa, no? Nga, walang utong lang, antusa lang ng mga pag-antos because our sufferings here are just temporary. Compared sa mga tao nga naa dito karon sa impyerno, they are suffering forever and ever. They will suffer forever and ever. Imagine na hangtod sa hangtod. Ikaw, kadyot lang imo ang pag-antos rin sa kalibutan. Nya usay kita ba no, magkuha na dayon ta mo, madiscourage na dayon ta, o magsulti na dayon tag mga bad words, o mo quit na dayon ta diya sa Ginoo, muundang na dayon tag pangalagad sa Ginoo, muundang na dayon tag simba. Nya kanay imong mga pag-antos diri, temporary lang kumpara kung ikaw be madto kag impierno nga hangtod sa kangturan, mag-antos ka dito. Ikaw papilion ni gala, unsa may mas pilion nimo? Kanang temporary lang ang mga pag-antos o walay katapusang pag-antos. Walay katapusang kasakit. Sakit na eh, kanang hindi mo na makita imong kwan, hindi na nimo makauban imong loved ones nimo. Amen? Sakit. Panalitan, si Nanay Patricia, anak sa Ginoo niya si Edward, dili luwas. Pinanggabi kanya na iyang anak. Panalitan, kani si Edward, kasimba-simba lang ni. Pero di ni tinood luwas, di ni tinood anak sa Ginoo, nagpakaruning nun lang, nagpatik-atik lang. Kaya dili biya basihanan mga igalangan, nagasimba ka, anak na ka sa Ginoo. Dili na ba mo'y basihanan? Dili mo'y basihanan nga ikaw, membro na ka sa Osaka, lokal nga iglesia, luwas na ka, dili na mo'y basihanan. Daghag mga tao nga gasigig simba, nakakaroon sa impyerno. Pero pananglitan, anak sa Ginoo si Ate Patricia, iyang anak, sige niya kauban dili simbahan, sige niya kauban dito sa balay. Ang iyang anak, pakaon sa iya ha, ga-provide para sa iya, niya niabot ang panahon, gikuha na sa Ginoo si Ate Patricia. Unya niabot po na panahon, gikuha na po sa Ginoo si Edward. Pero lahi ang lugar nga ilahang gi at tuan. Natingala si Ate Patricia, asa man akong anak? Si Edward po, unsa man eh? Init man. Amen.
Unya moabot na panahon, nimbalik na si Ginoo Hesukristo. Unya may kala, niabot ang adlaw na gyud nga gihukman sa Ginoo ang mga dili luwas nga tao. Nakita ni Ate Patricia si Edward dito sa ubas, gihukman sa Ginoo. Wanay mabuhat si Ate Patricia. Muhilak na lang. Basi manawag pa sa iyang anak. Anak ko, muna no, muhilak. Amen? Muhilak na yung mga tao de gihapon dito. Gano man, the Bible says, God will wipe away all tears from their eyes. Makita ni Ate Patricia nga ilaglag sa mga anghel ang kalag ni Edward sa linaw nga kalayo. Muna, gainom na ng tubig daan si Edward. Ga-practice na daan. Kaya di naman ikainom mo tubig sa impyerno. Ni joke lang ha. Luwas ni. Amen? Anak ni sa Ginoo si Edward. That is just an illustration. Okay? Amen? Ni dili ta mahadlok, maghiskot o kamatayon kay realidad man eh. Dawato na ito ni. Na yung mga uban, di mo dawat, nga mamatay sila. Istoryahan na ito ni kamatayon. Kay muabot man ta aning kuana, takna sa itong kuan, panahon, sa itong kinabuhi. Amen? Oo. Pero kung anak na kagluwas na kamaygala, ayaw kahadlok. Kay secure man na ang imuang kalag. Ang dapat mahadlok, katong mga dili luwas. So ikaw, nagsimba ka nun, ya, dili, basta hindi ka pa luwas, eh, mo na, dapat kahadlokan mo. Hell is a place of separation. Sunod, mga igala. Hell is a place of hopelessness for all eternity. Why? The Bible says hell is everlasting destruction. Hell is an everlasting place. Walay katapusan nga dapit. The Bible says, may gala, in 2 Thessalonians chapter 1, palihog, gamitan yung Bible o gabrihi sa 2 Thessalonians chapter 1, magbasa ta dira sa versikulo 8 ug 9. Second Thessalonians chapter 1, unya verse 8 and verse 9. Nana mo? Notice, unsa ang gingon sa pulong sa Diyos. In flaming fire, taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. Notice the next words. Who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of His power. The Bible says, may gala, hell is a place of everlasting destruction. Kita ninyo na? Hell is a place of hopelessness for all eternity. Wa nagyoy paglaom nimo pag nanaka dito sa impyerno. Wala na mercy sa impyerno. Walay prayer nimo nga dunggon dito. Walay mga paryente nimo diri sa kalibutan nga nagampo sa imuha nga dunggon sa Ginoo. Tinuod. Mao na kanamen ang mga mananabtan bitaw no mga uban nga gaampuan ng patayng lawas. Wa man gidungog sa Ginoo. Because death is final. Once ang tao patay na, mao na gyud na. So kung unsa ang imong last nga gidesisyonan sa imong kinabuhi, gi-reject ba nimo si Jesus o gi-receive nimo? Nag-repent ba ka o wala? Kung unsa tong last nimo nga gidesisyonan sa imong kinabuhi, mao to ang lugar nga imong adtuan. So kung gi-receive nimo niya, nag-repent ka, heaven. Pag wala nimo gidawat si Kristo, gi-reject nimo siya, wala ka nag-inulsol, imperno ang imuhang padulngan nimo. Unya, nanadyog ka diha, wala naging hope nimo mga higala. So ang kalibutan, para sa ako mga higala, is a place of hope pa ni. As long as ang tao na pa'y kinabuhi, nagaginhawa pa, pwede pa siya mag-inulsol. In fact, no, ang tao ganino nga nakomatos na, ginaingon nila may son nga ang last ko no, nga sense, no? Ang last nga sense nga mo-shutdown sa tao, ang kaning hearing ko no? Bisan patay na, wala nag-a-function ang heart, wala nag-a-function ang lungs, wala nag-a-function ang utok, ang dalunggan, pwede pa kuno naghihapon makadungog. Muna mga igala nga, bisan sa last seconds or minutes sa tao, bisag patay na siya, komatos na, ay patay na yung lawas ba, hunghungi na siya,
pwede pa na siya mudawat sa Ginoo. Kaya nga naman, makadungog pa na siya. I remember my brother, giina na mo katong pano. Wala na ba? Nakoma na akong iksoon ba dito sa SPMC? Katong giina na mo siya, tagsa-tagsa na mi, I love you dyan, I love you dyan. Akong iksoon, nagsutipod. Katong uban nga mga church mate niya sa siyang simbahan. Tingala ko man, tulo ang luha sa akong iksoon. Tulo. Pero wala nagapangsyon. Pero ning tulo ba, diri o sa kilid o, niyana si siya sa kuwa nga, nihilak lagi si Janjan, ning tulo ba? Pero wala lagi, nangana lagi siya. Makadungog pa manguna sila. Muna nga, bisan ang tao may galano, patay na komatos na, patay na yung lawas, hunghungin na siya. Dawata si Jesucristo pag hinulpangayag pasaylo sa imong mga sala. Pwede pa na niya mabuhat because the Bible says, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen? Basta nagkuan pa, basta naapay part sa iyahang sense niya nga nag-function pa, pwede pa na maluwas na. Kay once mu-shutdown na natanan, kung wala siya nakapag-hinulsol, wala siya nakadawat kay Jesucristo, sa impyerno gito siya padulong. Muna yung nakahadlok mga higala. Unya kanipo no, hell is a place of eyesight, hearing, touch, taste, and smell. Once ang tao maadto sa impyerno, dili siya mamatay. He is still conscious. You know, the Bible calls him dead, but he is not actually dead. Patay siya nga buhi. Nakuha ninyo? Patay siya nga buhi. Patay na siya, ngano man. Hindi man siya saved. So, separate siya sa Ginoo, pero buhi siya. Ang iyang mata, gapangsyon gyapon, kakita gyapon siya, makadungog gyapon siya, makafeel gyapon siya, because what we see in Luke chapter 16, ang kaning dato nga tao nga nasa impyerno, nakakita man gyapon. Di ba? Nakita niya si Father Abraham, nakita ganyan niya si Lazarus. And then nagingon siya, for I am in a place of torment. Naka-feel gihapon siya dito. So kaning dato nga tao, he is really conscious. So diha nato masulti higala nga ang tinuod kita ang kaning kalag, dili ang kaning lawas. Kay matingala man ka, kanang lawas nga gibutang diha na sa lungon, pag ngano man nga kung istoryahon ni muna, di naman na siya mukuan, tubag sa imuha. Bisan pa kusi-kusiun ni muna ang iyang panit, di na makabati, di na nabatiyon og sakit. Ngano man, kay ang tinuod nga siya, ang katungkalag nganing bulag na sa iyang lawas. Because, you know what, this body is nothing but a mud. Mora niyang lawas. But the day will come, pag mo expire na, ang time sa tao, ang iyang kalag, muhawa na aning lawasan ni. Kaning lawasan ni, mubalik ni sa yuta. Niya katong kalag, nga wala nag-ampig sa iyang lawas, manubag to siya sa Ginoo, giyon sa niya pagdala iyang lawas. Amen. Mo na no, accountable gita mga higala. Unsa ni mga gibilin sa Ginoo sa tua. Unsa ni mga gipahulam sa Ginoo sa tua. We are accountable of all those things. And then, manubag taan at tanan sa Ginoo. Amen? So, mo-separate. Pero conscious gyapon, makakita, makadungog, makabati. So, kung unsa ka, nga na dinhi sa kalibutan, maulang gihapon ka kung naa ka sa impyerno. Pero mas worse ang imuhang ma-experience dito kumpara sa imuhang na-experience diri sa kalibutan. Amen? Sunod, hell is a place of weeping, wailing, and gnashing of teeth. Magkagut ang imong ngipon dito. Mag-ana. Kina mong babae nga ka ng mga nakay, di ba sakit? Di ba muna siya, no? Kanang tae nga dugay mo, kanang gahay mo gawas, di ba? Kanang tubulon ka ba, di ba, no? Nihangakon ka, di ba, no? Grabe, o may kang kaugulay, di mo makikimuin mo tubig, di gahay kayang tae, gitubol.
Di ba mag-nash? Pag natay, bation nga pain, mga igsoon, mag-nash ta, mag-kwanta, magkagut at tungipon. Mapasok ta. Di ba no, mga nana? Ingon nana, mga igsoon, ang ginabuhat sa mga tao dito sa impyerno. They are crying, they are wailing, and they gnash their teeth. Kay tungod sa kasakit, di nila ma-explain, di nila ma-describe, di nila masabtan. Nabay panahon, mga igsoon, sa imong kinabuhi nga sa dihang nakay sakit, nakabati ka og pain ba, pero di nimo ma-describe ang kasakit. Walay words nga ma-describe nimo sa sakit. Kaya na-remember ko ni Ma'am Dominic, katong nag-labor na si Ma'am Dominic ba? Kang Alicia. Ana, nag-labor na siya. Nagsulti siya sa kwa nga, di daw niya masabtan, di siya kasabot sa iyang, sa iyang ginabati niya itong panahon. Sa impyerno may gana, ingon, ana, pud. Pero mas pa dito sa impyerno, di gud nimo ma-describe. Muna, magkagut ang imong ngipon, magsigi kag syagit ito tungod sa kasakit. Amen? Tanawa ko ninyo Matthew chapter 8, basawa na ito ni, dali lang. Matthew chapter number 8. Unya, versikulo 12, ang pulong sa Diyos, ang ingon dito, but the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. There shall be weeping, maghilak, naipaghilak dito. Diba? Kita mong tao nga tungod sa kasakit, naghilak. Dr. Willie Ong. Ang sakit. Ang sakit ng bukol. Di ba nana sa iyang video niya? Sakit daw tong bukol. Yung nana sa impyerno, sakit kayo. Maghilak sila tungod sa kasakit. Niya magkagut ang ilang ipon tungod sa kasakit. Imagine, hangtod sa hangtod na gid na igsoon. Diri kayo say, kung natay, musakit atong ipo na ito, murang mukatawa pa man ta, kung ulog-ulog ganta, di ba no? Di ba, musay, mukatawa pa ta, di ba? Nagkasakit na ta, pero makasmile pag ihapon ta, diri sa kalibutan. Sa impyerno, di yung kakasmile dito. Panalitan, bisitahan kag kuan dito, bisitahan kag anghel dito. Niya, oy, kumusta man ka dira son? So, si Amerson nga, ay, sakit kayo. Ayan, gipangutan na siya sa anghel. Son, kumusta man kada? Ay, okay na ko. Okay na ko, dere angel. Para mukatawa ka kadali ba? Dili dito, di mo na mabuhat sa impyerno higala? Dili sa kalibutan, makabuhat pa ka na. Amen? Bisa na na kay cancer. O makasmile pa kagihapon. Pero sa impyerno, ang pain dito, ang torment dito, dili ka pwede makakatawa eh. Grabe sa impyerno. Amen? Mona ang lugar nga impyerno. Ang pangutana may gala, kung mamatay ka karon, asa ka mo adto imong kalagba? Kung manuktok na si kamatayan sa imuha, karon, asa ka ka magpuyo sa eternidad? Maunay ato ang i-consider karong buntag sa atong kaugalingon. Basig abi lang nato nga okay lang ta, wala impyerno, wala langit, okay ra. Abi nato, si abi to luwas ra ta, pero di ay mga igsoon, wa day kay ilang Ginoo sa imuha. I never knew you. Imagine ingnon ka sa Ginoo, depart from me. Pahawa diri sa kuha, wa ko kay ila nimo. Musulti ka, Lord, anak man ko nimo, Lord. Si anak, okay ila nimo, kinsa man ka? Pahawa. Amen? Better examine your spiritual condition today. Amen? Okay. Before it will be too late, mga igsoon, check yun nga masave ka.
pag hinulso sa imong sala, kay makasala man ka. And remember this, Jesus has already paid the penalty of your sin. Gibayaran na ni Kristo ang bayad sa imong sala. Ang imong sala. Ang punishment sa imong sala. Gibayaran na ni Kristo. Pwede na ka maluwas karon. Amen? Ayaw pagahiya ibong kasing-kasing. Don't be too proud to yourself. Nga musulti ka, I don't need that, pastor. Don't be too proud. Kaya inigabot sa panahon, ikaw ang pinakamakaluluoy nga tao. Amen? If you reject the word of God today, kay proud kayo ka, garbuso ka, garbusa ka, hambugero ka, hambugera ka, mapahitason ka, muabot ang panahon, ikaw ang pinakamakaluluoy nga tao. Sa balat ng lupa. Amen? Manindog tang tanan. Pray ta. So kamo, sa mga uban din eh, nalipay ba mo o nagpasalamat ba mo sa Ginoo nga naluwas mo? Nalipay ba mo nga naluwas na mo? Kung tinuod nga nalipay mo, nga nung gamukot man ang nawong ninyo ron? Ha? Kung tinuod ba na nalipay? Diba? Dapat nga magmalipayon ta despite of what we are going through in life. Because ang ato ang trials diri sa kalibutan, ang ato mga sufferings diri, dili ni siya kakumpara sa mga sufferings nga tuwa dito sa impyerno. Amen? O sa mga nagmungkot karong buntag be, ako'y pangutana sa inyo ha. Sige, sulbaron tanan sa Ginoo ang inyong problema. Bayaran tanan sa Ginoo ang imong utang. Wa na jud kay mga trials nga tubangon. Okay? Naanay mo trabaho sa imong kaumahan. Ha? Ay, wala dyan ka. Relax na lang dyan ka. Okay, di man dyan ka gusto nga mag-suffer dyan ka para sa Ginoo. O, sige. Pero, dito pagka padulong sa impyerno, dito ka ilaglag sa impyerno. Nga naman, gikambyo man nimo ang imong salvation sa hayahay nga kinabuhi. Gusto lamang kaghayahay. Gusto lamang ka walay problema. Gusto lamang ka mag-relax. Gusto lamang ka walay challenge sa imong kinabuhi. O sige, kuwao na tanan. Pero dito ka forever and ever. Mapunay ka palit. O, pili ka. Asay mas piliun ni mo? Asay mas prefer ni mo? Preference ni mo ba? Asay mas prefer ni mo? Kung para sa ko, ah, Lord, bahala na lang, Lord, nga mag-squan ko diri, mag-atubang ko mga pagsuway. Basta, hangtod sa hangtod, basta sa langit ko, hangtod sa hangtod. Amen? Namo yung mga uban ng mga tao ko nga, for them, the best life is here in this world. No, the best life is not here, mga igsoon. The best is yet to come. Ang langit, ang dito o maunang pinaka the best na puyan nimo. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you sa mensahe. Thank you, Lord God, for giving us information about what is in hell. Thank you, Lord, nga bisang wa na mo nakita unsag yud ang kaning kinatibuk-an nga dagway sa impyerno. Lord, gitagaan minimo ug mga parts Ginoo sa description dito. And Lord, nagpasalamat gyud mi og dako diha sa imuha nga imuhang gihatag, gisacrifice nimo imuhang ang imuhang bugtong anak nga si Heso Kristo. Kay kung wala nimo na gibuhat Ginoo, wala gyud mi paglaom karon. Wala mi kaluwasan nga maangkon sa mo ang kinabuhi. That's why, Lord, thankful kay mi sa imo, ha? Thankful kay mi sa imo, ha, po, Lord Jesus Christ, nga gihalad nimo ang imong kaugalingong kinabuhi aron bayran ang among sala. Ug imong gibuntog, gipildi nimo ang kamatayon, ang lugnganan, ug ang impyerno para sa amo. Salamat jud kayo for saving our soul. And Lord, akong prayer para sa mga uban din hikarong buntag, kung naay mga nagsimba din hinga, wala pa naluwas.
please, Lord God, speak to their hearts and convict them. I pray that they might be saved today. Bless, Lord God, our service as we continue. O kining tanan among ginaampo, ginapasalamatan sa pangalan ni Jesucristo, nga among Ginoo, among manluluwas. Amen. And all God's people says, Amen.